Mga taong nalisuan sa pangisip nga naglaroy-laroy sa kadalanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, panghiposo na o patambalan. Kaya nung dili makapanakit sa ubang mga tao. Ano ang report? Sa usa ka post sa social media, usa ka babae ang nakuyapan human gilabay og bato sa babaeng nalisuan sa pangisip sa poblasyon dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang susama niini nga panghitabo mao'y gustong malikayan ni Mayor Ahong Chan. Busa mimando ang mayor nga kuhaon ang mga nalisuan sa pangisip nga anaa sa kadalanan. Ang city government na ang mapatambal sa naasoy mga tao. Ato nang gi-closely monitor karon, nang gikuha na nato og katong namunal sa bato. Namunal sa bato mo na atong gipangita karon. Gipangita wala Wala pa. Ang katong rescue kagahapon di lang to siya mamunal, manunggab gito siya. Miyawhag usab ang mayor sa mga pamilya nga amumahon ang ilahang mga miyembro nga ingon ini og sitwasyon. Usa sa gitutukan sa mayor ang issue sa mental health. Lakip sa ipuson ang babaeng gahubo sa tulay tungod kay delikado usab dili lang sa mga tao kundi dili mismo sa taglawas basin unsay mahitabo kaniya. Mao nay wa gid sa atong syudad, no. Sumanang ganauna ta nga tukod kita ana kay ngadtugod sa Vicente Soto murag puno-puno na gyud. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.